Maadjong adlaw ni jong tanan or maadjong gabi ni jong tanan kay gabi naman jud ni. Og welcome back to my channel. So sa mga wala pa ni subscribe, please like and subscribe kay para updated ka sa mga susunod na video. So for today's video is mag 24 hours challenge ta sa Korea. So alas 8 kapin palas gabi gihatod na ko nilang mama so niabot ko ri og mga hapit na mga alas 10 kay alas 12 man ang departure kay para lagi 2 hours departure. Pag mga airport gani arang sa Joha barag way to ganay. Pero pag mga eskwelahan, sige kalit sumo jud giingon murag dili jud para ahon ni eskwelahan kay bisan unsaon og paningkamot kay naningkamot naman sa kog taman-taman ato malit madjud ko gihapon sumo jud na akong gikabagsakan. So after nog check-in ana ning bayad dadzon ko sa travel tax nga tag 1,620. Unsa mo bayad po ta sa terminal fee nga tag 900. So murag 500 naman sir ni sa una so ning saka karon 900 na. So ani nga video na kay makatunan gamay gamay ra gud pod ug unsaon pagdong sa Korea. So first thing first dapat na kay passport of course, unja visa, unja ticket kinsa man nato paglupad. Unsa mo fill up ka sa e-travel before sa imuhang departure. So karon mulupad ko gikag Bohol paingon og Korea. So 5 hours ang dagan ani. So mo ni siya ang pinaka less hassle jud no sa travel kay syempre gikan man tag Bohol di na jud ta mahapit og Manila. Unsa man na tag immigration ani so far mo jud pinaka the best smooth experience no nga immigration kay ngano man Bisaya ang immigration officer so it means kalmado ra jud tong kasing-kasing no kay kasagaran man gud tunong ta og kanang stricto ba nga officer ba ja murag feeling nato murag naa tay sa basin gugwa tay sa mga ano inana man na sila. Unsa ato asang pasaminon si uncle kay nanamin man siya di ba. Unsa taas pa man ta og oras before the departure so maglibot-libot sa around the airport kay kita ra ba nasagol ani kay puros yun sila mga insikwakang kay puros man yun siya mga flights paingon og Korea pero di jud ko muundang og padungog-dungog hangtod nga magka flights pod paingon og Japan kay para lagi din ta manghapit og Manila kay kapoy mo hapit patag Manila kay para diretso na ang biyahe. Unsa karon ning boarding nami ana so ang sakyan day karon kay Airsol ni siya pero iniguli no kaning GGR ang sakyan ni pauli no Bohol. So mga 5 oras ra may lupad ani so mga minanok ra jud ang tug adto no. So after 5 hours touchdown na taog ka ng Korea. So alas 6 sa buntag di siya kay ang Korea. Ahead man ni siya og usang oras sa atua. So kung alas 5 alas 6 sa ilaha, di ba? E man ana ang first itinerary jud nato inig lapag jud nato sa Korea. CR jud na siya dayon kay murag feeling jud nato kayon sa mo jud to kay wag tay barog-barog kay sige ra man tag wako kasabot og natug ba ko adto. So ningdong dajon ta sa ilang CR nga mura man jud ni siya kwarto kay na joy couch o di ba? Unsa inigpila nimo sa immigration dapat naka-fill up na ka ilang arrival card kay mura pangan ra man nimo unsay pangan sa imong hotel nga istihan adto address na. Yan nakalagpas na tag immigration ani kay diretso tatak wa na may question adto wa na may tingugay. Wa na tan-aw sa airport tatak ra picturean mao na. Ya pagkahuman ana atong pick upon ag katong SIM card nga ato ang gipalit online kay kaning aw ang cellphone man gud dili mo andar ang eSIM ani so manipalit gyud ko og kanang physical nga SIM card. Unsa ning withdraw po ko og cash kay para makakaon tag pamahaw kay mga usang oras kapin pa biyang bahayon gikan sa airport paingon sa Seoul kay wa pa man ta sa capital city na pa man ta murag panglaw ba mudong og tagbilaran ininana pero usang oras kapin ang biyahe. So mukaon sa jud ta kay sa mi kanon nato sa train. Ya pagkahuman og kaon ana nag-search lang kog unsay aw ang pangsakyan paingon sa Seoul so gikan sa airport muhunong ko sa Hongik unya musakay ko paingon sa Ulji Jaro unsa to wala ko kasabot. So mga alas 8 na ni sa buntag taas-taas yung tag hinuktukay sa airport no nagilis man ko ana og short kay araw igang baza aron kay summer baza so nagilis ra ko og short ana. So gipangita ra na ho ag katong station kay kaning airport sumpay naman gud ni mo ni nakanindot og mga updated na sa mga bansa ba kay sumpay na ni dili ka mosakay og jeep paingon pa sa terminal. So kani magbaklay ra ka paingon adtong sakyanan so duha ni siya kapilian adto kang mahalon nga train o ari kang baraton syempre ara course baratohon kay naramas mga 3,000 won ra man ni siya adto kas mahalon nas 14,000 won so muran to so kung sa man to sa hapit na 1,000 ang plite so kani naranas mga 100 ana o di ba. So ning sakay taan ni so kani nga train nga tong sakyan mo ni gitawag nilang RX or sani pa kanang paspas gupod ni siya ang mga 52 minutes pero atong kuan ani ang nakaway lami ra pud inani nga klase nga sakyan mga train nga baratohon dili jud ni siya reserved seat so mag-unhanay jud mo og kinsay mo unaglingkod ana kay og adto ka mo sakay itong mahalon mo mo reserve jud ka adto o di ba. So imo jud nang lingkuranan mo pud sa Japan Shinkansen mo itawag ana nga naka-reserve o di ba. So mga 52 minutes ra man ni siya awad yung gibantayan og ning lagpas na batas station kay buhunong man taning gitawag nilang Hongik University ba pagbasa ato University Station. So karon ning hunong na tani nga station
ang giingon sa mapa, sundon nimo tong line 2 kanang color green kay mobalhin kana mo transfer man ka. So ning transfer ako ana kay kani nga train nga pod nga sakyan na ho mo na pud siya mohatod nato paingon sa destinasyon o di ba? So niabot na ta sa atong last station so man mo exit natang ato ana lang nato ani is pangitao nato ang exit number sundon ra nato ang numero ana. Usa nakahilak so ko gatan-aw ani kay mga tiguang ba nga nagihawid gyapon og kamot mo ni ang pangandoy ba nga basig ugod-ugod na mapapakanta jud kag kung tayo ay matanda na sana'y di tayo magbago. Mo dyan na siya ang pangandoy guys. Di ba? Ya karon ning abot na ta sa ato ang destinasyon karon kay Guangzhou Market man. So magbaklay ra po ta paingon sa Guangzhou. No, so gagudod-gudod kus malita na kay himuon man nun siyang lamisa, himuon po ng tripod, wa mo na siya isod gaan mo na siya kay ug natay mapalit isuksok ra nato. So awang gibalik jud diri sa Korea jud is kato jung gikan-an jud no last time katong noodles kaning na feature sa Netflix kay as in jud lami jamo jud ni ilang sabaw ani pero nasad ko kay sirado man din ni sila every Monday pag Lunes man gud ni sila kalimot ko ngala Monday man di karon so karon nangita na lang kog laing tindira nga na maligya pug inadto nga sabaw pero ni palit ko ani unya pagtilaw no ani lahi ra jud siya lahi ra jud timplada kay siyempre ako pod no lahi po kog timplada lahi pod siya timplada pero kani siya okay man siya kana bitang gusto kag kanang adjust ra ang taste kato magong gipalitan no pag agi fix na jud mo jud to ang panglasa nga ganahan karon gatimpla pa kog paminta ani kikuangan ra siya og paminta ya wala ko kay bag unsa nga klase nga brot ilang gamit kay lahi ra man jud tong awang gikan-an last time or basig tungod lang siguro sa weather ba kay lami po tong magsudup-sudup pug ka og init ang init bugnaw ang panahon niya pag after ana ning palit pug ko aning gitawag nilang kimpap kay murag kuangan ra man itong gikaon no ni ana ko sa tindira nga pwede duha ra ang paliton kay busog na jud mo ko kay kana bitong ning kalit ning ahat og kanang gidugo ko karon kani mo dugon ta kay murag feeling nato puno kay tong tidzan nya murag bugat murag dili masabot ba ininana ang uban po na puy dugon nga magganahan ra po magsigig kaon ako po magganahan ra ko magsigig hinuktok o magsigig kanang thinking out loud masigig ligad-ligad dinana wrong timing zamo jud ding laaga kay kana bitong gidugo ta o imbis kay lami ikaon og daghan pero murag puno zamo jud ang tidzan so munang duha ra ang gi kaon karon so kani atong kimpap nga kaon nato nani siya dahon ang nakalami ani ni Zan ari kaning murag hagunoy ba hagunoy man sa ato mo na siya naghatag og kanang murag aroma sa imuhang kimpap nga dili kayo medyo boring yan na siya radish unya ning palit pug ko ani ilang tukbuki kay mo lagi nawa sa mo no nakaon pag agi kay kani laging diretso ra ang plano unya kaning awang napalit nga tukbuki pod is medyo dako lang siya tambok ba okay man tong tambok pero inig paak manggudi mo medyo murag muburing na siya inside kay tungod sa kamako ni Zalami itong katong murag pinanipis pinagagmay kay mo murag bitog mo siya tawag na mo penetrate ang lasa di ba nya pagkahuman ana awa sa jung gibaklay-baklay jud ni ang tidzan jud no kay murag ngano guni ara man mo jung kan murag kalibangon nga dili man ta kalibangon labi ning laaga lagi syempre gaapas pa ta sa oras no kay mo balik ba sa taon ba dazon nya pagkahuman nga mo jud ning luwag-luag ni atong tidzan nato ning palit ko nilang gitawag nilang shakoy mo ni shakoy sa ilaha pero lami ni ilang shakoy jud kay very crunchy jud ni sizaon niya ang naka-unique ani ilang shakoy gi ligid-ligid ni siya sa sugar ug sa cinnamon di ba sa atoa kay kamay ra kani ilaha gibutang cinnamon mo nay nakalami mo naka-unique kay na humot ba ni cinnamon no so kamo og magama mo og kanang cinnamon pohon cinnamon shakoy butang cinnamon para maiba Madyo ganino kay natungnan pud nga ning dong ko ari gadagum-dagum so dili tantong arang inita jud nga kanang tong gapuot-puot sa kainit so tama lang nga igang jud siya kay syempre summer man so ning palit ko aning watermelon kay you will never be wrong with the watermelon is always the best choice di ba lami jud ni ilang watermelon shake ani kay igura ni gibutang bawsa ni gibutang ato nga murag ning creamy man jud siya or basig lami lang jud ilang watermelon ari nga murag creaminess man jud ang resulta sa ilang watermelon nga ice ra man to og sugar ang iyang gibutang lami jud bitaw last time nung dong no ani ang nakalimtan jud no is ang ref magnet so nang karon di jud pwedeng makalimtan na pod oning ref magnet kay mobalik na pud ta ani di ba nya karon ning palit ko aning bibimbap kay paborito ba jud ning bibimbap nga kuan pagkaon so ning dong nakuha ni sa Starbucks sa Myeongdong kay kung kaybaw lang mo unsay feeling sa kaning first day dugon di na jud masabot so ning palit kog ti nya paglili panos at bang agaroy sakto jud kaayo na ay massage sa atubangan mo jud ni siya ang gipangita dito sa Guangzhou Market kay galibot-libot ko sa Guangzhou Market puros ra jud mga baligya mga sanina mga tila wa jud kay makita ang mga relax adto jamo jud mo nang ningdong jud ko dapit sa Myeongdong kay arang kapuya na jud nya sakto jud kay nakakita ko ani so 30 minutes ra gupon ni siya nga hilot jud ang purpose no pahilot ani is kanirang
tiil o kanyang hips kaning sa tawag ani nani ba. Pero ang lami adya mo jud sa feeling jud kani bitong dugon kan sa magpahilot ka nya gikan ka gabaktas-baktas nga murag gi-torture imong tiil. Kinalamian sa feeling very heaven. Ya pagkahuman ana nagretouch siya kog balik kay para mo arangkada na punta karon. So next nga atong anon ani is aron mga alas 4 na ni siya hapit ha. So para pud murag sulit-sulit gamay po ni atong 24 hours o di ba? Sumudong sa ta sa Namsan Tower kay wa ko mudong ani pag niagi kay gasige ra baya ko og asa kuning dong ato pag-agi gakaon-kaon ra. So karon sak butangan pod nato ni og murag laag-laag gamay. So ni sakay ko aning cable car padong ni siya musaka sa Namsan Tower. So di po ni siya tantong habog pero tama-tama lang o di ba? So muna siya ang gitawag nilang Namsan Tower. Unya pagtan-aw na to na okay, let's go. Oh, di ba? Mura go pud to. Igo ra go pud kading picture ning tan-aw mo na. Ya pag naog ana, ning sakay nako dayon og taxi wa nako gabaktas kay gikapoy jamo ko nya. Sakton po ni awang T-card no T-money card no kay daghan pa man ni siya og i-charge kay para magamit jud nato ba kay mo man atong T-money card nato last year sa magamit pa man karon mo nang gibayad nato sa train, gibayad pud nato sa tawag aning kuan. So ning balik ko sa street food sa Myeongdong kay murag medyo kutas naman jud kay gabi nagtasay baya po taganihan no. So first na hong gipalit ani is kani ilahang gitawag nga octopus nga barbecue or sani ba ni siya. So tag 10,000 won na siya. So nagupod sa murag mga 500 ba ni siya. Inay nanana. Ang lami ni siya first, mura dyan ni siya takoyaki, ang nakalami lang ani, puros octopus, kaya ang takoyaki, wag kay bog harina ra dito tanan, di ba? E pagkahuman, nimpalit ko ani ilahang fish cake, kay paborito dyan ni siya, pero murag lahi ra lagi ni siya glasa. Okay, katudjong last time nagikaono nga fish cake, lami sa mo jud to gaistorya ko ani gahisgot ko ani kuan kay kani laging mga puti lagi no, mga culture sa mga puti ba, mga western kay basi muli-li lang kanila, musmal jud na sila balik. So ang giistoryahan ani kaning mga insikwakang basin pag mga lurat na isong mata wa jud di jud na og di ka mo smile di po na sila mo smile. Kaning mga puti ma-accidentally ra nimo matutukan na nimo smile jud na sila. So tanawan ninyo o lamdag pa mo alas 7 na nis gabi mo nang ga imbis ka KKI po ko kumaon kaon ani wa ko kabantay alas 7 bantuk arang kapuyan murag lami na sa mo jud ikatog. So nihunat pa jud ko ani ning kaon ko aning kebab kay gikan ko tan-aw og kanang Oxford ba so man ang kaon so kebab karon. Onya last is kaning cheese corn kay first nung tilaw ani sa Cebu. Onya hapdusan jud ko ato jud first time nung tilaw niya hapdos murag dili man siguro hapdos sa kuan sa Korea. Di jud hapdos na tanawon uga siya nga style. So I think kato nadaghanan lang to og butter kay nahapdosan jud to siya. Pagkahuman ana ning uli na ko kay grabe kapuya jud mo jud kung kay bola jud mo sa feeling sa dugon. Unsa di jud pwede di ko matugrong gabi una kay wala gid ko matug gabi yun sa gidugo pa jud ko na naunsa na. So karon ning sodra ko aning metro kay mosakay na putag sabuy karon paingon sa Incheon kay ang istihan karon nara sa Incheon doora ni siya sa airport. So sa Airbnb ra na siya gibook no. So one night ra jud ni Sidza. Oya pag abot no natug na jud ko dazon pagkaugma ana mata ko dazon kay mauli na puta karon o di ba pag alas 6 ana 24 hours is over. So ning lapas ra ko puta gamay kay atong flight kay mga alas 9:20 sa buntag pa man atong flight di ba pero ni mata na ko ning alas 6 kay buko sa ong ya jamo kay para alas 7 pa lang na ko sa airport maka-check in ako unsa pay mga kuan ana ning kaon pa ko unsa pay gipamalit na ho. So alas 8 na ko ani. So gahuwat na lang ko nga mulupad na ni Sidza kay para makalupad na ta mga 5 hours ani wa go po ko katog jamo di ta makatog jud maglingkod. Unya karon gabukot ra ko ani kay tugnaw man ning Jeju Air dai kay katong air di kay ito siya tugnaw gituzo pa jud kay gabi. So ding order ko ani ning tawag ani ning order ko daan sa flight no og kanang para pamahaw kay wala ito pamahaw ganiha. Unya galili ko sa ong tapad kay tan-aw man din sila og kanang Jurassic Rebirth di ba. Unya karon touchdown ni apot data og Bohol o dali ra jud kayo ning 5 hours gyud tan-awan ra nimo na og salida. So nani re feeling no makauban kag mga turista ba nga gibisita imong lugar murag feeling proud jud ka kaayo. So moro to and that's it. This is Miss Cynthia. So please like and subscribe kay para updated ka sa mga susunod na video. Wow.